Minaw tag drama ka diyo. While nagpaabot sa kong asawa. Nakainomdom ba mo sa inyong mga paborito nga drama? Kaya ako, o ako yung pangutanon, usa kos mga naungo ba niya itong handumanan sa usa ka awit. O niya, kay numdum sa ko niya itong verboten. O niya, permis ako maminaw itong kini ang akong soliran. Niadto magos bata-bata pa ko. Samtang mga tuog mi ba mahapon kay hipuson magin mi ni mama. Basta kada human paniod to adto ra magimis balay kay pagkatulgon katong amuang katabang samtang magsigi to siya panglaba dito sa amuang pasong. Volume 10 kung magapaminaw og drama. Muna nga suhito kay ko sa mga sikat nga drama kaniadto sa radyo. Sa tinuod lang, bisan karong mga panahona in the age of internet, inig-ukab na ko sa radyo, di ko minaw balita, di sa kuminaw komentaryo. Isa ako mismo, gikan ko sa media, pero mangita agi kong drama. Kaya para maguna ko, medyo gikapoy na ko sa balita. Labi na karong mga panahona, ay sus. Ang nagpabili na lang tinuod sa mga balita, tanaw ko, murag ang pizza na lang. Ni kadua sa gaparehan na lang nagtunaw ng mga taga-radyo. Dunay usa ka lalaki gipusil patay. Unya, tapuson pud nila hangtod karong mga panahona, padayon nga giimbestigar sa tong kapulisan ng maong krimen. Kabalik-balik na lang ba? Unya, magbilin ba siya og bati nga impresyon sa kalibutan nga mahadlok na lang kang nga manambo sa bintana kay basin unya ug simba ko tuslo ko ng imong mga mata diya sa mga kriminal. Unya, sa pikas bahin, ug ari sa ko maminaw sa komentaryo, mura sa ko mabungog. Mura bag mabungkag ang akong atuli kay nganong magsagit man taon ning mga kagwa nga ng ilang mga programa nga madara man tingali na og tinarong nga storya ba? Mga hinampak mong dagko, mga kawatan mong kaliwat, mga sagbot mo sa katilingban, di hapit kadaog ang makina sa aircon sa kong sakinan sa kabugat mga komentaryo ba ning mga tao diri sa radyo. Una nga mulihay ko. Limang ka nang mo pag time check suko na sila daan. Hasta ang relo komentaryuhan ang atong oras alas 8:30. Ambot lang nga nung daghan kayong mga Pilipino ba nga bilib kayo anang style nga paisog-isog diri sa radyo. Kay kung ako pangutan-on para nako ang katong tinuod nga isog mo tong tao nga mukat-kat ibabaw sa lubi unya mo diretsog ambak nga wailing ilingi. So kung nasa yung mga magpasuko-suko diri sa radyo kay mo ilang estilo pero mas daghan gyud ning mga luod. Kining magsigi na lang og daig. Gikan skiting hangtod sa alimpo. Daigon basta amigo nilang politiko. Luod. Moingon na ganin ang announcer nga maayong pagpaminaw sa umaabot na konsehal. Awa na. Kay baw na tos ending. Musunod dayon ng buutan, manggihinatagon, mahigugmaon, maluluyon. Daig. Ang in English ana flattery. And you know, kanang flattery, kanang ulog-ulog ba? Mura na siya og pakumot. Maila na siyang simhuton pero dili mayong imnon. Mo nang ari na lang kos drama. Kay ang drama magod bisag nakibaw ka nga dili tinuod pero inig sugod na gani og bakho o hilak ni Delpin ay muhilak sa kog apil basta walay nagtan-aw. Unya inig sugod na ganig pasiaw nila ni Goliath og ni Noytiban sa una. Ay sus, bisag unsa pa nakabagtok sa imong naong. Muliki gyud na og kinatawa. Pero ang rason gid nako personally nganong mo prefer gyud kog drama. Kay diri ra gyud ko sa drama nakasabot sa kahulugan bas kinabuhi. Nga bisan pa di ay unsa kadako o kahigante ning mga problema natos kinabuhi. Way dili masulbad na ni Ramini ang batang bronze.